Unsay plastada to inyong pagsorbe? Patag kayo no. Nindot kay tanan dito, perting kusuga kay signal. Nya ang plastada po dito, perti ka patag. Bugnaw. Bugnaw nya nakuan ba ilalom sa mga kakahuyan. Mga bago ilalom. Pero ang daplin kuan agsam. Ah sige dito ta. Dito mi karon manggigala. Adto una mo ron. Na dira kita makuha kan kahoy dito. Gisorbe man na nila ganina. Nindot daw kayo ang plastar dito. Adto na to. Dito mi ron. Kusog signal. Kusog kay signal purdi na pagkita kana nga kakahoy ba. Kana dia. Na liob. Nindot na kay burag. Bugnaw yung ilaw man na ba? Bugnaw na kayo na. Dako kayo na nga area diri nga agsaman mangigala. Kinig mahinlo ning agsam. Ya katong mga hilig og camping. Pwede kay direct tent oh. Atong tan-aw no. Tan-aw na to libot oh. Akong ilibot ang kamera oh. Dako kayo na. Oh agsam. Muralag gamay siya lang taon kay bali na anang nalawom-lawom bitaw. Pero dako kayo. Ning una to ning ilang giingon anindot nga area. Dali ra kay sila nakabuhat og dalan kay igo ra nila gipanghapi ang mga kining agsam. Napagay kahoy. Magtindog, manghigala na. Uga kayo. Libre ng pangsugnod. Bugnaw kay lalom. Gon. Wow! Kayong birada diha ka. Yay! Murag bindot galing. Awan kayo ang ilawom. Tapos kuan ba dod? Bugnaw. Murag bindot galing ng inyong tirada diri ba? Mga idol, akong sundang napakag na. Mura na gabas. Napangag. Napangag na. Pabutangig marpil. Ato ning marpila. Napagi kining tukas. May tukas. Kapihon to ah. Na. Pero gamay-gamay pa. Paano niya magkapita? Okay naman eh, pwede na ni. Na manghigala oh. Tukas mo ni, tukas. Mo na yung dahon sa tukas manghigala. Wow. Ano yun? Tanaw na to be. Agoy ni ara manghigala. Mga idol. Wow! Ulit kayo mga idol. Napay. Kanri mga idol. Mura magi, tuyo. Bugnaw kayo na. Oh? Pag kanindot kayo. Ang kilid agsam. Pagkalami, magiging plastada dire oh. Mga idol oh. Awan kayo. Awa. Be ang signal. Atong lataon. Malata ra ang signal mga idol. Mga idol ang signal. Akong iyon ang dita. Dita. Awa, 4G. Gusto 4G, kayo. ah? Tamang Facebook. Oh, na may message ito. Di ako sa Oh, delete. Cancel. Oh, cancel sa. Sugod taon no. Oh. Hmm. Awa ha. Bang! Kusog kayo. Oh. Facebook. Ta. Unya, diri dayon. Mutanaw. Ay tarang bunsurot. No, di dayon mutanaw oh. Oh, ta. Kusog kay signal okay kayo. 73 naman dahil ba? 73k followers naman dahil. Dagang salamat pangigala sa iyong suporta. Kusog kay signal oh. 73k followers naman dahil mi. Sige, kumbate. Salag diri mga idol. Uy, sa kwa. Masalag. Pula itlog. Di ba yung kwa ba? Di isa. Bebe, tanaw to. Sa. Ay, salag sa pirok. Okay kayo ba? Salag sa pirok na. Wa naman eh. Ibiyaan na ni. Plantada. Mao ni ang among sistema dire karon mga higala, ni ang sumpay nga video sa sunod na pod. Kay magplastar sa abi dire. Kahinambid man. Tao trapal kay dagog.